Pahirit! Hello mga kahigala ko! Welcome back to my channel! So today's video, we will do the what inside the box. But before that, na ako ang pagumangkon na sana ko. Ang pagumangkon nga gwapa nga si Aubrey May Lozano! Yes! So, nice siya mo smile mga kahigala. Yeah! Ayaw sa'yo! Sakamida! Ano yun siya? So, nami box diri. Yes, box. Kung nasa may blindfold. No. So, blindfoldan na mo si Aubrey ako. Yeah. Kung kita pa mo gusto mo apiliha, apila. Kaya nami diri ron sa Pasikaran Compound na vlog. Yes. So, wala mi dito sa Mumbalay kay sabat sa kayo sa Mumbalay. Okay, so, without further ado, let's get started! Magsugod na mi. If mo react ka ni Aubrey, among pahira ganing lagos. Mao ni ako mo pahin niya kay kami ra magduha mag-challenge. Sige, go. Alina. Ang first kay sige. Hello. Ayaw mo sigara. Sige. Play. Kumuriak. Sina. Kumuriak. Rapuhan ng pan. Sige. Go. Hello. Sige ka na. Sige lagi. Sige na. Wow. Asom na. Good. Siring si Ginger. Yay. Okay, so let's go. Next, guys, is okay. Layo gila. Lo di-react din. Ano ko ni Peg? Wait. Wala man! Pahiri. Oh, pahiri, Bre. Pahiri. Mana? Mangga! Okay. So next. Okay, 1, 2, 3, go! Next, guys. Ito mo na, Bre. Uy, Aubrey! Binuang! Ay, cute! Uy! Pinangkuhan ka ng gamito sa construction worker ba? Para i-label mo na no? Dili. Sakto ba po? Awa? Diba? Yay! Okay, go! Ano ka ba? Ah!
Sige. Yan yung panginaw. Magkuha ko Uy, tayo po kunti. Banana, anak? Ayan o. Bye, bye, bye. React. Bye. Sige na yun. Black. Hello, Johnny. Ay, ang Play na? Oh. Play na. Tinanari dito namin. Sama na. Pipinta nila lang. Uy, uro mo ng kuwan. Sama ni. Gigit na po yun eh. Right. Naliak. Ay, kuwan man isa ka ng. Kanang ripon man isa ka ng. Test bad good. Okay, ako gigamit ro, di ba? Oh. Ako na play. Nag-play na ka? Magaling gilaw boy. Play ka, nas pa. Well, nag-play na play. Okay, play. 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 Oh, tag-letter nung play. Play. Gamay kito siya, Dre. Ay, Riri. Ayes! Yuck! Later o, later. Sige, sige. Ha? Mag-kiss dili. Ano?